Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Subukan din sa bilidin. Gahi kag o pasultihon nga ikaw ang naglabay bato kang agapito. Karon misulti na jugas tinor kintoy. Antay! Sir. Buhi ilan nas klintoy. Naglagot ka na niya. Pagay-gahi, di na magyud gahi. Alay! Buotan juga agapito. Kay gipasaylo ni Musklintoy nga may naglabay ni magbato gabi eh. Gamay ra bitaw ning akong samad lala. Ay gamay ra bitaw. Pero dili man maayo ang iyang gibuhat kung wa siya na preso. Diyang gidunggab kaniya kaniadto. Ha. Magguwat na lang si Clintoy's gaba nga moabot niya. Ayaw ana lala. Sagdan lang nato siya. Dili mahimoy nga pasagdan na siya agapito. Sagdi na lang kay Ginoo na lay mahibawon lala. Dili kita ang hukom, kundi si Lord. Agapito. Kumusta na nga kong anak? Eskwela ba ka? Yay! Abot ang turistay! Ang kirahan ay, turista ko na ko. Turista! Narade siya. Oh, naman ka? Absent siya ka? Unsa madi? Gilabay og bato si Agapito? O lagi Madi Basilia. Wa ka kita nga na may bindahin ng iyang Uy, dako diya yang samad. Gamay ragod na Madi. Dili lang noon ang ay kabalakan. Kinsa may naglabay? Pagkawa sa'y batasan, no? Ay, wa gyud Madi. Kinsa may naglabay ni Agapito, Madi? Kinsa pa ang naglagot niya si Clintoy. Siya? Ay na, ambot na lang gina ng Clintoy. Grabe, ginakaway batasan, Madi. Dito bitaw ko sa ila kay manglaba lagi unta ko. Ay ang amaw, lain magigtinubagan ako. Ako bitaw gibiyaan. Bahalag wa ko'y kwarta, oy. Wa ako maglaba. Kay unsa bang puday kang Clintoy Madi Basilia? Nananghid ko niya nga musud ko sa ila kay manglaba ko. Ang sultis kanahan, ano ko nung musud ko no ko? Mangawat ba ko no ko? Pastilan, dolor. Wala man ko no ang mga nasunugan sa gym. Ni Dodong. Oh, mga napitaw sir eh. Last day na naman sila atong usang adlaw. Kay natagan man sila og mga housing materials o naginahinay na sila ayos silang mga bahay. Nag-reblocking naman sila last week pag adto nako didto katong gipa-check up ko nimo sir. Unya. Kumusta sila si Agapito ug ang iyang lula? Naginahinay po sila repair sa ilang bahay sir. Ang may sila kay katunga ra sa ilang bahay ang nasunog dili pareha sa uban nga hurot-hurot di ko. Muadto ko sa ilang Agapito, ni Dodong. Oh, muban ko sir. Asa man muban ko? Ako'y mo drive nimo. No, ayaw na lang. Maginasara akong muadto. Tanaw na kog unsay angay pamaliton alang sa pag-repair sa ilang bay. Oh, mugasto na sa kasi para nila sir. Ni Dodong. Gusto kong mutabang kay naluoy ko nila. Ilabi na gyud ni Agapito. Dad! Gituok ba kong chief ko niya? Onsa? Iisay? Ay, Bangag sa ilong. Kinsang chip, ha? Kinsa? puya ba si ilong mo eh? Chief Tanod good! Balituha lang yun na di. Yamatra. Tuo ko. Nagduda kong si Chip o Jiraxo. Tano na eh. Bangag sa ilong. Ha? Ganong gituok man kaniya?
Ang ipugos mo patugan nga ako may naglabi og bato ni Agapito. Ug naigo ni. Ganun ikaw ay pasanginan. Ha? Nabuang sila. Oh, yun. Atuon ko sila. O, balik ko. Patilawon ko sila sa akong kapangis. Muna na kayo si Ricky Bagis, Daddy. Kinsa man na siya? Ha? Gwapo na parehas ako. Wala kayo ng Ricky Bagis, Daddy. Wa. Alaw, kay lasik ka ka. Kanang vlogger ka ng bangis ka. Dahil kayo dishwashing ka rin. Kanang bangis sinaw. Ay, yaman. Wakila. Murag gaduda ko na. Katong upaw. Murag, Oo, to. Adi ko updated anang social media kay nagasol na ako. Umantay ka na nagasol. Lisura litok kung sasol. Da. Litok lagi. Titoy tara. Di madag ngisi-ngisihan lang na to. Abusado gito mga tano da. Da. Pusil. Pistula. Pito. Magdaga ng pusil. Oo, Clintoy. Pang self-defense ni. Tana! Sir? Oh, bata. Ah, Sa'yo to. ako'y May bantay. tuyo ka? Oo, ako'y bantay sa mong sakinan, Sir B. Aron dili labtan. Oh, na di mong hilabot din, hindi bita? Nang may dagan, Sir. Mga akulay bantayan na, B. Oh, sige. Bantay, ha? Okay, Sir. Way problema, Sir. Pero ang problema, Sir, kay Saman. Kayon saman, bata. Suhol ko bisag 20 lang, Sir. 20 ra? Kagamay. Para palitpan, Sir ba? Aron makakaon na kong mga igsoon. Unsa? Suhulan ti ka 500 pesos. Pero unya na, nagbalik na ko rin eh. 500 pesos, Sir. Yay! Ang kapalit na migbugasan na, Sir. Huwag sudan. Lamig kayo ng adobo. Ha? Mapuy nagbalik ang inyong bahay ng dolor. Maog yun, abre. Nakatabang og dako ang mga materialis nga gipanghatag sa gobyerno. Pero kuwang pa nang, no? Kuwang yun ay, kay daghan man silang gipang apon-apuran og materialis. Dili kay kami lang. Kay ang uban nahurot magugkasunog ng ilang bay. Samtang kining amo, katong nga raman. Nagdolor? Uy, hala! Ni alagi ka si Ray. Kinsay Chip Tano din eh. Ako, Sir. Nga naman, Sir. Yamat. Ang imong naumurag si Julius Balili. Yamat. Kaluhatan ako, Sir. Ah. Tagipudro mo to. Ikaw ba'y nagtuok sa akong anak? Ikaw ba? Kisaya mo nga lang, Sir. Si Clintoy. Husto. Amahan ay kang Clintoy. Nalimot ko sa mong hitsura kay nagpabungot magug ka. Kanang imong Usay bungot, sa- pag imo pa nang ipatastasan, Sir. Ngayon, jukay ka na, Sir. Nga naman. Mura kag ukok. Yaman. Kaya tayo. Ah. Usa may sa ining akong anak nga gituok man nimo. Oh. Wa ka sultin, Clintoy. Ang iyang gisulti nako nga imo siyang gituok. Iwan ako sa tuka, Sir. Ako lang ang gyagbayan. Ano? Clintoy. Yagbayan naman ka niya. Bayan niya. Ang bagong taon. Klaruhan ni Chief ha. Ayaw pag-abusar. Bata man ni Clintoy ikumparar sa imong pangidaro. Clintoy, sulti istino na imong amahan. Aron di siya mo diretso laban nimo. Ayon man dahil si Agapito ng dolor. Gisugo man tos panday nga papaliton og lansang. Okay. Dako pa man rin kuwang inyong bahay na? Dako pagyud sir. Saon nga kanang hinatag nga materialis gobyerno ba? Mara man sa among gigamit pag-repair sir. Ayaw mo kabalaga. Ako'y bahala. Imo silang tabangan sir? Oh. Aron nga, mahuman na yun eh. Dad, barog na ko, Dad. Barog. Kariot lang, barog. Karit. Nga no, ha? Basta kay barog lang ko, Dad. Sige na mo. Okay. Di barog na ko. I'm standing. Uy,
Di mo kaabot sa imong liog dapit dad. Type sa, di sa, tungtong bangko ha. Oh, abot ko sa imong liog dad. O sumay mong buhaton ako, Clintoy, ha? Sampol ko dad kung sa kong tuo ka na niya. Ah. Sa, ready na ka dad? Oo, ready na, Clintoy. Oh, to dad, iya kong giagbayan. Ano, inay niyo. Oh, bayan. Oo niya. Nya, yang giugtan sa may ni dad. Oh, tanawa. Ay, mana? Pagka! Usag mo ka! Muna yung gibuhati mo! Oh, mauna di pito. Pakita si mong pusil dad. Rumhandok ni mo. Pakita. May armas ka, sir. Ipakita. Kay ipadakop na ka. Labi nagway lisensya ng imong armas. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!